Ning mga ka-hunter no, una sa tanan mangayo ko og dakong pasalamat sa labaw nga makagagahom ug sa atong mga opisyalis dinhi sa ato barangay Agsabo, panguluhan sa atong barangay captain si Sir Aparisi Jr. ug sa atong municipal mayor DOS Mampatilan. Kini nga problema sa Apga River, mauni dako na mga problema sa una nga panahon pa ni. Apan karon nahatagan og solusyon nga mahimuan na og tulay. So shout out sa atong mga opisyalis no, dako na mong pasalamat nga mga katawhan nga sa kadugay nga panahon nahatagan na kini solusyon. Ug tanan nga naa diri sa barangay Agsabo, shout out dahito aning mga tawo nga nagtrabaho dinhi. Kini inubanan na ning atong abtik nga mga kuan, katawhan no. Shout out sa inyo mga ka-hunter. Ug salamat sa tanan. Ug hope nga hopefully nga kini nga kuan magpadayon. Ug tan-awan ninyo mga ka-hunter no, unsa kalisod ang ilang gibuhat para lang mahatagan ng solusyon. Og taga-Agsabo ka o bisan asa ka og nakaila ka og nakarelate ka ani nga trabaho, paki-like and share naman para pod ma-relate ni sa uban ug mapasa didto sa lain nga dapit nga dili di ay ingon nga ultimo ra ang barangay Agsabo tungod kay daghan gihapon day project nga moabot dinhi sa barangay. Ug hopefully magpadayon ang kalambuan sa barangay Agsabo. So shout out dai sa mga trabahante diri, mga bata ug kining mga maabtik nga mga igagaw nato diri sa barangay Agsabo. So shout out sa inyo mga ka-hunter. Ipadayon lang nato ni mga ka-hunter bisag unsa kalisod, basta naay matagan lang tag solusyon o kinataan ni mga ka-hunter. So dira ko kutob, salamat.